kaning kang kana Roy, kining ang DNA sa baboy kay very close sa tao mo ni imong pasabot. Unya nagkot siya Isaiah 66:17. Okay niya. Apil man ni siya nako unta tubagon karon kung wala nimo na pangutana. Ako na lang ni siyang basahon na. Ang DNA sa baboy kay very close sa tao, hasta usab ang ilaga. Both baboy ug ilaga nga ang mga DNA similar sa tao mao'y gi-mention sa Isaiah 66:17. Dili kaha nga ang pagkaon sa unod sa baboy mura pod ka og nagkaon og tao kay similar man kaayo ang DNA sa baboy ug ilaga. Please check links below. So nagbutag siya links igsuon. Unya ako ning giadto sa website ang iyang links ug akong giprint ug mao ni nakasulat sa links no na dire. Gisulat ni Brian Nelson yadtong September 28, 2015, no? Unya ang nakasulat dito mato pa niya, pigs share a number of surprising comparable traits with humans. For instance, we both have hairless skin, thick layer of subcutaneous fat, light-colored eyes, protruding noses, and heavy eyelashes. Pig skin tissues and heart bulbs can be used in medicine because of their compatibility with human body. Medical students of... So ang iyang punto ni Igsuon, nga duol ang DNA sa baboy o DNA sa tao, duol kuno. Wag siya maingon nga pareha. Ingon siya nga duol. Nga tungod sa kaduol Igsuon, mao ba kuno ni ang rason. Nganong sa Isaiah 66, versikulo 17, dili ipakaon ang baboy. Nasa'y punto Igsuon. Based sa iyang nakaplagan nga research, nasa'y punto usab, no? Pero di kumingon nga maog yun na ang exact nga interpretation nato diha sa Isaiah 66 kay dugay naman tong Isaiah gisulat. Unya kini siya nga study karon man ni. Pero kung atong tan-awon Igsoon ang gitawag nato og Biblia, kung nakapareha ba ang tao og ang mananap, wala. Pero di sad masayap ningon siya nga duol ang DNA sa baboy ug sa tao base sa iyang nga nakaplagan nga research. I don't know kay wa man sad nako na ma-confirm nga research. So atong tugutan lang sa walay pagbuyon. Pero pinaagi sa Biblia nga pagpamatud ang tao, ang unod sa tao ug ang unod sa baboy pareha ba? Dili. Asa man ang bersikulo na sa unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 39. Atong tanawon Igsoon, unang Korinto 15, 39. No, salamat nga nakapanawag ka, no? Imo din gibasa ang Facebook na adinhi nakalinya ang mga pangutana, wa pa lang niabot ang maong panahon sa pagtubag. 39. Kay wala managsama ang tanang unod, kundili adunay usa ka matang sa unod, ang alang sa tao ug lain ang alang sa mananap, ug lain ang alang sa langgam, ug lain ang alang sa isda. So wala man nagsama ang unod Igsoon, ang sa tao ug sa mananap. Pero wala man sad ni ingon nga naka-violate ni iyang gihatag sa ko kay ingon man gud siya nga duol. Kanang word nga duol wa gid na mainsakto. Okay? So muna nga, di ka kakita nga ang baboy ug tao nagminyo ng anak ang baboy. Wa kay mabasa ana. Tungkol kay lahi ang unod sa tao, lahi ang unod sa baboy. Ang iya lang punto sa pagkasulat niya nga based sa science, duol kuno ang DNA sa baboy ngadto sa tao o mao ba ni ang hinungdan ngano nga dili ipakaon ang baboy. So mo na iyang punto gatong respetuhan ang iya nga punto. Pero based sa Bible Igsoon nganong dili ipakaon ang baboy tungod kay ang baboy hugaw. Okay?